matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Ikaw, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adang Lunes, Pit 29 ni buwan sa Setyembre, ning tuiga 2025. Sangan sa ato station manager, Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong ka-SR Kabisaya Nonay B. Ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, dulan 500,000 pesos nga balor sa droga nga nakumpiska sa bypass operasyon sa Barangay Suarez. Congressman Rehencia nagpasaka og bill on freshwater aquaculture sa Indong Memorial and anti-bullying measures. Department of Energy, sunod-sunod ang pagpaningkamot nga mabalik ang kuryente sa mga lugar nga grabing naapektuhan sa Bagyong Opong. Pagkuso-kuso sa Bagyong Opong, kapin o sa kalibo ka mga classrooms nangaguba, 13 milyon ka mga estudyante apektado. Balita sa gawa sa nasod, US President Trump niuyon nga ihatag ang kontrol sa TikTok sa nasod ilalom sa mga Amerikano nga mga investor. Balita sa kinabuhing Kristohanon, korte sa China gihukman ang paghatag og Biblia usa ka illegal nga business operation. Kini ang uluhang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibiya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, nagligid-ligid si alias Kyle sa dihang gisikop sa Regional Drug Enforcement Unit. Human nga napalitan kini og usa ka pakete sa gituang shabu nga mobalor og 500 pesos. Dili siya moangkon sa na-recover diha sa iyang posisyon nga duha ka dagkong pakete nga gituan usab nga shabu sa dihang giutingkay ang conversation o transaksyon nila sa mga poser buyer diha sa iyang cellphone aron makita ang mga saksi sa pag-aresto kanila. Wala siya ni hatag sa password sa iyang cellphone. Gimanabana nga motimbang og 70 gramos ang nakumpiska nga shabu nga mo kantidad og 476,000 pesos. Human sa inventaryo, voluntaryo siyang nipirma sa papilis ang bypass operasyon gipahigayon dito sa zone Kaugmaran, Barangay Suarez, sakop ni Dakbayan Siligan sa nakalabayng gabi. Kasamtangan siya karong gidetiner sa pulis sa Station 2. Bida ang disenyo sa grupong Avengers nga makaraig makapagalhaos ngadto sa Tartanilla ni Nemesio Tito Jr. Di nakuha sa grupo ang unang ganti nga 25,000 pesos o 7,000 pesos alang sa kutsero. Ang grupo nakakuha og puntos nga 92.92%. First runner up ang Yano Iliganon nga gidisenyo ang Miss Park and Resort. Gisundan ang Dalipuga Centennial Park sa visual artist nga newbie former Senator Tomas Kabili Obisik Rotunda og Limonsudan Falls sa Team Rambo. Ana sa 20 ka mga grupo sa visual artist gikan sa Iligan o silingang dapit ang mipaambit sa ila ang talento nining tinuig nga aktibidad sa tinguha nga mapakita ang talento o abilidad sa mga visual artist, ang kultura o tradisyon sa syudad o mapromote ang mga nindot nga atraksyon o tourist
spot din sa Iligan. Ang aktibidad gipanguluhan ni Councilor Michelle Sweet Buok, ang Committee Chairperson on Cultural Heritage. Nagpasaka si Congressman Celso Rehencia og tulo ka mga balaod nun nga nagpunting sa pagtugod og Freshwater Aquaculture Center, pagpalambo sa Sindong Memorial Park o pagpalig-on sa Anti-Bullying Act of 2013. Ang House Bill 4553 nagtumong sa pagtukod sa Iligan City Freshwater Aquaculture Center ubos sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Ang sentro maghatag og training og teknolohiya sa mga mangingisda og mag-uma og magpadako sa produksyon sa isda aron masiguro ang pagkaon og panginabuhian. Ang House Bill Number 4552 nagtinguha nga ideklara ang Sindong Memorial Park sa Bayog Isip National Disaster Memorial Site pinagi sa suporta sa nasud ng gobyerno. Masiguro ang pagmintinar o pagpalambo sa lugar nga mahimong tinubdan sa edukasyon o turismo. Ang House Bill kon HB 4554 nagpalig-on sa Anti-Bullying Act of 2013 pinagi sa mandatory orientation, quarterly nga pagpakiginabi uban sa kapulisan o uban pa. Kini nagpaabot nga mas luwas o mas protektado ang mga tulungaan alang sa mga estudyante. Pinagi nining maong mga balaudon. Gipakita ni Congressman Rehencia ang iyaang pagpaningkamot sa pagtukod og mas lig-on nga Iligan nga mamahimong ehemplo alang sa tibok nasod nga Pilipinhon. O karon sa balita sa kauluhan, gisiguro sa Department of Energy nga walay pahulay ang ilang mga gihimong lakang aron gilayon nga mabalik ang supply sa kuryente o serbisyo sa mga rehiyong grabing napiktuhan sa bagyong Upong. Sa pahayag sa ahensya, gisulti nining nabalik na ang operasyon sa pipila ka on-grid power plant. Lakip ang Bacman Unit 1 to 3 sa Albay ug Sorsogon nga adunay 133 ka megawatts nga kapasidad ug ang Palayan Binary Plant sa Albay nga adunay 28 megawatts. Ingon man nagpabiling dili pa operasyonal ang Nabas 2 Wind Farm sa Aklan nga adunay 13.8 megawatts nga kapasidad. Sumala pa sa Department of Energy, siyam ka mga diesel power plant sa ilalom sa National Power Corporation Small Power Utilities Group ang operasyonal na. Apan nagpabiling dili pa mapahimuslan ang pipila nga ka mga distribution lines sama sa tulo ka diesel power plant nga naka-standby tungod sa guba o dili mo andar nga distribution lines. 32 ka diesel power plant usab ang adunay produksyon apan walay operasyonal nga transmission line o 14 ka diesel power plant usab ang adunay distribution line ang miandar na. Samtang sa transmission side, tulo ka 69 kV transmission line sa Marinduque, Oriental Mindoro ug Occidental Mindoro ang medyo nabalik na ang operasyon. Samtang standby pa usab ang Masbate 69 kV kon 69 kV line. Samtang balik normal na ang transmission services sa Luzon, Visayas, human nga mabalik ang Batangas sa Taysan 69 kV transmission line o Kalbayog Alin 69 kV transmission line. Padayon usab nga gibantayan sa Department of Energy ang 32 ka electric cooperatives sa 27 ka mga probinsya sa napulo ka rehiyon. Base sa Department of Energy, adunay kinatibuk ang 27 ka electric cooperatives ang adunay partial power interruptions. Dugang panini, nagpadala na ang task force kapatid og 37 ka personel gikan sa mga dili apektadong lugar aron mutabang sa restoration. Mukabat na sa 1,300 ang mga nagubang lawak sa ringan human nga mikusukoso ang bagyong Upong sa nasod. Sumala pa sa Department of Education. Subay sa taho sa ahensya, ana sa 891 ka mga eskwelahan ang nakaangkon og minor damage, samtang 255 nini ang grabing nangadaot og 254 ka mga classrooms usab ang hingpit gayod nga nangaguba tungod sa pagkusukoso sa bagyong Upong. Sa taho sa Disaster Risk and Reduction and Management Service,
Gibanabanang ana sa 13 milyon ka mga estudyante o kinatibuk ang 569,251 ka mga magtutudlo o mga empleyado sa ahinsya ang apektado sa niaging bagyo. Kalabot ini kapin sa 121 ka mga eskwelahan usab ang kasamtangang ginahimong evacuation center sa mga residenteng apektado sa mga niaging bagyo. 72 niini ang nataho sa Calabarzon, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal o Quezon. 35 sa Eastern Visayas, sama sa Leyte, Southern Leyte, Samar, Eastern Samar, Northern Samar o Biliran. Samtang gisiguro sab sa DepEd ang hinanaling aksyon kung asa nakikoordinate na ang ahinsya sa mga local government units alang sa mas paspas nga pagpatuman sa protocol o pagpangandam alang sa pagpabalik sa klase. Ingon man ang pagmonitor uban pang nahimong epekto sa mga niaging bagyo sa tulungaan og mga estudyante. O karon sa balita sa gawa sa nasod, gipirmahan ni US President Donald Trump ang executive order nga ibutang ang kontrol sa kamot sa mga negosanteng Amerikano ang operasyon sa TikTok sa nasod sa Amerika. Lakip sa naasoy executive order mao ang pag-uyo ni Trump nga ang aplikasyon sa app nga TikTok sa pagsulod sa US market ibutang sa bag-ong mga American investor nga mamahimo usab nga majority shareholder sa operasyon. Tungod niini, ubos sa 20% ang mahawiran sa Chinese company nga ByteDance ang TikTok sa US. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, gihukman sa usa ka korte sa Inner Mongolia sa nasod sa China nga guilty ang napulo ka mga Kristohanon sa pagpakatag og mga kopya sa Biblia apan usa kini ka-illegal nga business operation. Ang nasoy napulo ka mga Kristohanon nadakpan kaniadtong tuig 2021 human nga madakpan nga nipalit og mga bag-ong kopya sa Biblia o gi-resell kini sa gamayng kantidad aron nga mapaabot kini sa mga katawhan. Bisan pa man nga dili illegal ang paghimo og kopya sa Biblia, illegal kini kon ang simbahan nga nagbaligya o ang naghimo sa kopya wala nahimong kabahin sa Three Self-Patriotic Movement. Ang baong hukom kasamtangang giapilar sa mas labaw nga korte. O karon sa kaimtang sa pagbanabanat sa dagan sa panahon, walay bagyo nga nasigpatan, walay low pressure area. Apan ang Luzon, Visayas ug Mindanao makaangkon gihapon sa madag-umon nga kalangitan karong adlaw. Inubanan sa katag-katag nga mga pagulan nga moresulta sa mga pagbaha epekto sa esterlis. Ang Luzon, Visayas ug Mindanao ang makaangkon og madag-umon nga kalangitan karong adlaw labi na sa panahon sa kaponon ug sa sayong taknas kagabion. Ang sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan siligan ng Kabugnaon ana sa 24 ug ang kainiton mosangko sa 32 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaniya sa alas 5:46 ug mosahop unya sa alas 5:47 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan pinasubay sa Inspired and Preserved. Not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang internasyonal ug sa kinabuhing Kristohanon, Pitjan sa balita lokal Coney Island sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonoy B. Magpasalamat og mingon. Mayang buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock Breakfast News hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw og maayong buntag.